Usa ka malampusong mission-wide Adventist Mission Orientation and Seminar ang nahitabo dinhi sa Wong Hall SMM Compound. Kini giapilan sa mga leaders, missionary o mga tighatag suporta sa nakilaing mga lugar. Kini usa ka seminar nga nagahatag kanato og mas lalong na pagsabot kabahin sa misyonaryo nga buhat ug oportunidad nga pag-apil sa misyonaryo nga buhat sa Adventist Church. Ang seminar gisugdan pinaagi sa usa ka makahuluganon nga mensahe gikan kay Pastor Jonathan Hemoros, ang ato nga SEPUM AM Director, nga nag-awag sa tanan sa pag-apil ug pagtabang sa misyonaryong buhat. Atong gi-congratulate ang Southern Mindanao Mission nga nagpahigayon ining usa ka manindot nga programa, ang gitawag nga Adventist Mission Orientation and Seminar nga gidumalahan ni Pastor Mike Antonio. Kining atong mga cousin nga mga Muslim, ato silang magiyahan diha kang Isa Almasi, ang atong Ginoong Hesus nga ubalik sa di madugay ingon nga ato ang manluluwas. So mo kini ang usa ka tumong tuyo. Mo kana nga atong gi-encourage ang atong mga kaigsunan, mga tag-iglesia nga naay Adventist Mission Coordinator nga kinahanglan kita plano pagluna o plaster o maskiya nga matagad nato kini mga unreached people groups. Nagpasalamat ko nga naka-attend ko aning seminar tungod kay pinaagi ni seminar dagan ko natunan lagi na sa approach sa ato ang mga unreached people. Pinagi sa introduction ni Pastor Hemoros sa ato nga EMR ministry nga sa una na medyo close pa ang ato pamakauna ito sa pag-reach out ng mga tao, pero sa pagkaroon thankful kay ang atong Director Pastor Hemoros naghatag siya mga ideas kung saan nato na ma-approach, ma-reach out ng mga tao na. Ang katuyan nini mao ang paghatag sa kahibalo sa ato mga Adventist Mission Church officers mahitungod sa kaimportante sa pag-abot sa mga katawhan, mga grupo, tribo o mga lingwahe sa pulong sa Dios o sa kaluwasan. Kini nga seminar mao ang pag-equip kanila, pagpahibalo kanila sa malabot pa nga challenges sa pagpangalagad labaw sa pagmensahe sa mga katawhan pinasay usab ngadto sa ato makaigsoon ng mga tribo o sa ato makaigsoon ng mga Muslim. Salamat nga kini nga programa gipaluyuhan ug gisuportaran sa atong buhatan. Mga leaders o mga misyonaryo magpasabot kanato nga kinahanglan kita magtukod pa og mga kalihukan og mga orientations aron ipatuman ang mission sa Adventist Church og sa lain pa mga komunidad. Kini si Siren Shikaina Boncaville reporting for Hope Channel Southern Mindanao.